Hi guys, ako na pud ni si Hat Mama. Og karon guys kay naa na pud ko sa probinsya diri sa Badjan. Nangapas mi gabi guys. Naabot mi is kuan mga 9:30. So karon nga adlaw guys is Lunes, Monday. Then guys init kayo guys. Then na ako diri sa ilahang mga kuan na hanaw na diri ang mais. Kabantay mo itong last na to nga video katong na ako sa maisan diri gihapon sa Badjan. Nahawan na, wala na siya mais. Then na ako mga gipang video dito nga mga tanom nila guys. So nangayhay mi kay kuan diri mi nang laba. Nangarira mi para manglaba. Uy naklaro ako ang kuan. Ako ang buhok. So Supi! Hawa akong iro. Hoy! Napuno naman kaskuan. Dali na, bye-bye, Supi. Then, nagkahapon guys, kay manguli na sa mi. Supi! Supi! Nagkahapon kay manguli na sa mi. So, ato ito bayabasan. Arita diri sa bayabasan guys, kay medyo landong-landong. So ang mga kuan diri ang mga arita diri lingkod. Ang mga kanang si panganana mais, ang mga mais kay gipang sunog na nino. Dinig kahuman na ni guys kay mga ligo mi og dagat kay alimuot kay namdom mo aron nga tingog sa kanang mga kuan guys. Nindot kay paminaw ang mga tingog sa mga kanang anhin sa probinsya no. Nindot kay paminaw kakuan mo aron tingog ga sa probinsya di ba, magtingog man jud mga ingon aron. Gumata ba sa tala mo? Ano mo tang gabi o kadlawon? Milti. Ano ko tam, di na ka matog, gano'n siya bigla. Ito niya, ano siya nga, ano ko nga, guniti akong cellphone no. Gano'n siya, ha? Ako, guniti? Kaya siya gano'n, milti? Hinay mo kayo. Milti. Di, bas balik, guniti. So manahay naman ay utot. Oo, araw-araw. Kapo, ito rin ikaw. Mamamian, namutok ka sa mamamian. It's because of my gas oil. I drank too much water. Mamamian, namutok ka sa day. Kumot manok, Miki. Kalotot yun. Guys, nakainom daw mo ani guys nga mo ni toothpick sa probinsya. Toothpick. Di na kinahanglan katong kuan katong kahoy nga itoothpick. So na ako ipakita ninyo guys kung naka-remember mo ani. Charan! Hagunoy mo ni ang ato ang ikuan sa unang guys. Mo ni ang ato ang nakainomdam ko ani nga mao jud ni ang ako ang himong tissue sa una. Karon social man kay tissue naman di ba? So sa una kay ngunani hagunoy. Katol kay mo gun. Katol kay mo kuan ani so hagunoy mo ni siya ikuan sa una. Daghan kay siya hagunoy diri din. Pwede sad ni matambal guys. Unsa naman ni siya uy? Pwede sa ni siya matambal og kanang mga samad-samad mo ni siya hagunoy din. Ang usasad nato nga pwede ikuan sa ato ang kuan guys kay bunot mo na siya bunot guys bunot nasad mi tambis guys then arta diri mangita unta kog kahoy kay magkuan ko mangahoy ko kay nalagi nagpadaog kahoy then mangahoy unta ko mura magway kahoy diri nade isa
nangahoy na ko og sugod guys. Then nakakita na ko og mga kahoy. Dayon mga palwa ug katong sa patay kuan takong. Wa jud ko kalimot di ba? Sa una mga bata pa mi, mga anjud mi mga hoy jud mi din ang ako ang kuhaon pirmi kay takong jud na og kanang palwa kay mao ra may kusog musiga din dili pa jud kayo aso. Sa una nagpuyo mi sa una sa daplin sa dagat. Then naa sa dagang kakahuyan sa amo ang lugar sa una din karon wala na mi dito kay gipapahawa na mi dito. Then ibalhin mi dito sa lugar sa ako ang apuhan dito sa bukid. So ang ato kay mga tumig bungtod, mga atumi mga akoy din magdadala na lang sad mi og tubig para di mi uhawon kay init ba kaayo mga akoy di ba lalim mga akoy guys. O dara nakakuha na kog takong mo na akong sugnoron sa una. Takong mao bitaw na nga sa wala jud ko kalimot ana kay mao gina akong pinakaganahan nga kahoy kanang takong sa lubi. Basa man ang mga takong diba? Basa. Diri ra ko ganina guys, naglibot-libot kay basa kayong mga takong.